Tay! Tay! Mano man dong soy. Alin ka kariyo, tay? Kariyo na, tay ba? Ikaw sa itubag ka ng pangutan na, tay ba? Limot ko, tay. Galig na intan na itong kabaw at to, tay ba? Yan, tay, kariyo na, tay. Hala, ako na'y bahala, ana. Sa man din yung pangutana, inagasan ko na si Dong Soy nga. Sande? Kisa na yung pangutana? Kang Nerox na Otabak. Uy, shout out diha kay Nerox na Otabak. Sana yung pangutana? Atong basahon ba? Maasong adlaw Dong Soy. Mangutana ko ba? Asay lami ang ginamos nga gibutangag itlog o itlog nga gibutangag ginamos. Palihog ko tubag Dong Soy. Matay doy. Natiguang na ko aning kalibutana. Aho nang natilawan tanan. Pero kini imong pangutana, kining itlog butangag ginamos na, gitamos butangag itlog, pare-pareha ra. Murag mulahi ra siguro ni o kanang imuhang itlog mo imong hilamusa ginamos.